Ayaw mo kadlaw anak. Ayaw kadlaw. Amen. Kaya naa ka na sa balaang kasalatan. Inigabot sa espiritu sa kamatuoran. Tultulan ka mo nila sa tibok kamatuoran. Dili siya magsulti sa kaugaling kapat. Kung dili sultihan ka mo niya sa iyang nadungog, ingon masabot ang umakot. Nalipay ako kaniya sa pinangga kong sulugan. Ug sa iya ko gipakunsa ng espiritu. Dili siya mubali og hiwi nga bugang inyong kinaya. Tanawa ka ron sa iyong mga isulti. Bisa ng mga maympare, mga pastor o magwaling. Dili po siya mupaw nga umapagtuwang reliyan. Mga diri anak. Tanawa ka ron ang inyong kalibutan. Tanawa ka ron bisan ang pamunuan sa inyong nasad na nag-away sila. Nga wala na sila nabuhat nga maayo para sa katawan. Tama, Gid. Di ba na nag-ingon ako kanina? Umabot ang mga katalagman. Anak ka na sa wala ang kasalatan. Mao na karon ang pagpainumdum sa espiritu. Ana-ana ko din ang gusto ka niya. Dapit ka na. Amen. Ang dili gusto magigbato ka niya. Magpandong ako. Maglihog ako sa espiritu o kalaya. Kadabunyaga naman ka mo. Tama. Anak ka na tanan sa balaang kasalatan. Usa ka taong tinawag. Di mong kauban o gabihan. Busa ka mong naminaw. Pamutanan. Kung gusto ka man ako. Duol ka mo, Mari. Nakaila na ka mo. Kaniya, ingon nga ako. Kung nakaila ka mo, kanako. Buhi ako. Pinaagi sa kasing-kasing sa unsa katao. Ang espiritu sa kamatuoran. Nagpaabot ako sa akong kingarian. Adunay mga pani dinhi sa basahon sa Ecclesiastes kol ba. Ato kining makaplagan sa kapitulo 12 sa panapos. Ug kini labing importante gid ning atong mahibaw-an ug ilabi na sa atong mga subscriber no ug sa mga viewers nga wala pa nasayod sa maong mga basahon dinhi sa Ecclesiastes. Kini murag aduna gyud kumbaga masentro ani nga mga pulonga pero ikaw may maghubad ani kol ako lang ning basahon. Pangutan na lang po niya. Apan kay maalamon man ang maalam, nagpadayon siya sa pagpanudlo sa katawhan sa iyang nahibaluan. Gitun-an niya ang mga panultihon ug gisuta niya kon matuod ba kini. Ang maalam nangitag pulong nga makalipay ug tinuod ang iyang gisulat. Ang mga pulong sa mga maalam sama sa talinis nga sungkod nga gigamit sa mga magbalantay aron paggiya sa mga karnero. Ug ang tinigom nga mga panultihon marong taron sama sa lansang nga maayong pagkataop. Gihatag kini sa Dios nga maoy magbalantay kanatong tanan. Anak, aniya pay angay mong matngunan. Ang pagpanulat og mga libro walay undang. Ug makaluya kanimo ang pagpalabig tuon. Human nining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahora og kahadloki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Hukman sa Dios ang tanang buhat bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini udautan. Pinababang mga pulong kol aduna ko na kutlo din hino mga pulong nga akong nakalibgan ba ang pagpanulat og mga libro walay undang. Kung makaluya kanimo ang pagpalabig tuon. Sama sa akong naobserbaran ko sa mga relihiyon din sa kalibutan. Kanang pagdebate hay kol nga daghan man sila mga libro nga naga-usdong dia sa ilahang mga lamisa. Kana bang mga libro hakol anaba na nasulat sa balaang kasulatan o ilahan ng mga binuhat? Kana lang ako ang sang mga pangutana kol. Mo na ang gingon boy nga gito is kini sa mga taong walay alamag. Na nagsigig tuon sila nga pabor sa ilang kinaiya. Pabor sa ilang mga reliyon, pabor silang pagtuo. Kay ang una-una manggod sa tao, pundok, kanang ingon ako kaniadto sa ato ang YouTube. To di ay kung bago pa mo ani atong channel, Espirituhanong Gasa, i-click ninyo ang subscribe mo sa Espirituhanong Gasa. Click ang subscribe tapos click din notification bell aron ma-subscribe na mo parang kani sa kamatuoran gid ni siya
Ay daga nagwawali dili man tigong muwali. Mao ni karon isulti nako ang kamatuoran. Matod pa sa imong gisulat kanang nagadebate di ba naaman pud na sa New Testament no. Ayon na kamog debate kay langay-langay lang kana. Hago-hago lang na labad-labad na sa inyong ulo. Kung basahon lang gyud ang balaang kasulatan mo nang boy sa tanan nga nagasulti sa kamatuoran nagawali sa una diya pa ko sa simbahan nanudlo ko dili pa ko layo inana nga pamaagi kay magbuhat man mi og mga module aron ang mga tao ma-organize nya sa ending namo na yung mga outings kalipay kay ang tao mo pabor man sa tawhanon mo nang ubad nga magwali magbuhat sila og mga istorya gawa sa balaang kasulatan di ba naman sa Biblia pod katong mini nga magtutudlo kay ang gusto sa tao mag-agik sila malipay sila isang makasasala sila unya halaran dayon og buta og nga mananap nga paludon lang didto sa dili makadungog og dili madunggan nimo di makahikap di ba patyon nila ba nang wala nga akong naigo po to dito sa dagadagan ni Hinuon mo ni samot inyong kadaotan yes kung tanawa dagan na kay amahan daghan na po ang mga reliyon ni samot inyong kadaotan ng mga tao balikon ako katanawa ang mga bata karon dili na pareha sa una nga mutahod sa mga magulang niya imuha ganing masugatan dili na gani magrespeto wala nga ako boy isulti man akong espiritu maglakaw ko maibog ko sa mga tao nga daghan na sila o mga tao nga tumutuo kay kung isulti lang ta nila ang kamatuoran dili na unta mo pakanaog ang Dios ug mga katalagman mo to naagi nato nga vlog di ba ang nagdaga magdugang-dugang unang isod kayo di ba ang sa sinugdanan atong pagbasa nimo apan ang taong maalamon nagpadayon sa pagpanudlo sa unang biya nga panahon di ba sa mata sa Macedonia tulo ka tuig ko nga nagtukod og tore di ka naog ang Dios sa sulayon ni tipon pod sa pundok na ko day katong mga tawhanon yan naigo po to nga ay kabalaki kato nagmeeting na sila ni Isaias o kato ni Gamaliel no kabalaki kung tawhanon na mumbo lang na kayo mga po sa itong mga pesta mga selebrasyon muna magbuhat-buhat po na sila og mga selebrasyon haron makatapok po ang mga tao yung paghuman wala na niya ato adre disugod yun sa title nga nagingon ko sa Biblia boy dili ka mabuang kung sugdo nimo ang title na ganito pakumbira ang dila di ba unsa ang kaluwasan unsa importante kasugo maunta na ya kung magtan-aw kag teleserye boy magtan-aw ka og mga unsa imong tan-awon di ba kinahanglan gyud nga ang imo gyud gitan-aw sibo pud sa title kaya wala may katapusan ang imong pagpanudlo kung magsige kag lokso-lokso mao po nang nagdebate boy walay madaog kanila sa pagdaog nila iya man sila og gunit og mga referensya di ba kung maigo na pod sila nga punto por punto letra por letra maigo na pod sila nga mao ni ang amoang pulpito referensya so mapatay ang nasulat sa balaang kasulatan kung maggamit sila mga referensya mabuang ka niya ang tao ra baboy dili ra bagid mo tanaw og Biblia kung mahiskot ka Biblia mangyamiid sila na ilang gusto tahuro nila tong tanan nagwali labi na akong nagpataas kanunay niya magistorya man na sila mga langyaw para kuno nag-eskwela sila naman na sa Biblia di ba kay sila kuno taas og kahibalo mo na tong naitigulang niingon sa kuadre na mao na man kuno yung pagtudi kuno siya mohawa pero nagbasa sila sa Biblia pala hubog libakira naglumot sa iyang mga anak og yang kay gi saaran man pod nila kay lukso-lukso man nila kaon lang mo aning pan kaon lang mo ani magani nga gibutahan nila ang mga tao boy makita man na sa tao panid-an lang gud ninyo ang binuhatan sibo bas ilang sinultian kay daghang nagwali ron mao gi hinungdan boy wala kyud ako dugay ko sa simbahan dugay ko ako di lang ko maghilabot nila sa diyang dinina na akong espiritu kay nakalampos na ko sa tulo ka tuig tanawat po sa una giingan ko nila katong pagkamatay sa aning tone kay dili man sila motuon ako di man ako nagtambal ato di ba ako ba nagtambal ato di man ko patambalon ko di ko maayo niya ako ang nadaot niya yung pauton ayaw pod pag ayaw kumbaga ba ayaw pag palabi pod o
kaabutan musulti pod ka nya karon musulti man siya siyang pamilya niya siyang pamilya di man mutuo mo ko nabugatan siya ang ipauna di ba Tama. kakabalo ko kaon sayang kinaiyakan ni adto nga ako na ila ko kung mas maayo pa ako Ginoo ang kwaon kaysa sila kanya karon kay niingon ang Ginoo wala man nila ang kaalam matintal man sila mabugatan tanawa to sa unang tipon di magpasudsulod po di nga magpaalam mo alamon po sila tas magkasinatian boy sama ni Kristo sa una ang anak sa Diyos na ikasinatian nakasaysayan ba siya naman ang Diyos dito siya ang alpha omega niya ang gamiton pag ipadala nga tao daghan po kasaysayan Tama. daghan o mga kaagi ba nga diin nagtuon og kalibutanon og tawhanon mo nakaron ako ang gina nagpadayon ko pagtuon di ba na dito ang alam mo nagpadayon pagtuon nagtuon ko o nagtudlo po ko nagpadayon po ko panudlo dili nagtuon nga pinagis sa mga referensya sa mga module o gibuhat o sa eskwelahan pa na siya lesson plan dili anak kay daghan ang manulat og mga libro Daghan gud. do sa balaod sa tong balaod bitaw kung ang balaod bay nato din sa kalibutan tungod man sa tawo makasasala di ba Tama. nagbuhat ta og balaod tungod sa mga tawo makasasala pero ang mga tawo nagunahadlok dagit sa Ginoo boy napabay tulisan napay kawatat napay kurakot napay mapahitason So, walang dili ta malinawon dinhi sa kalibutan dili pero si Kristo man gikalutan pa man libawon ka tuig dili man sa gustong taon do ata nga patyon wala karon ang sa ending pakutanan nimo to sa last dahil nagsulat ang mga libro ikaw mismo bisan sila makadungog sila ni unta tan-awon padidan pod nila ang nagawali tan-aw ako nang nagdebate na imadaog na boy wala. ang makadaog na boy katong maayo lang pod manulti Tama gud. nga tapos magdala na sila mga tao nga daghan mga audience daghang mga pamurag maora na ba daghang mo patikos mo ba na si Kristo sa una nagawali boy Dili. mo ba na Wala gud. ang dapat ang imong isulti dili ang imong simbahan nga gitukod dili ikaw may nagtukod ana ikaw may nagpataas ding tupo mangka sa Dios ang simbahan nga giingon ni Kristo sunda simbaha ninyo sunda ninyo ako kay ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing tanawa karon bisag kana ilang basahon na pero ang problema na boy mangita na pud sila og lain na pud mga libro philosophy gitun-an man nila ang kinaiya sa tao theology di ba dali raman kayo ang tao basta maghisgot lang gani ka og Kristo Ginoo relihiyon magusto na kay ka murag mutuo na gyud nila mo na yung sa inyong paggamit sa kong gibalaan wala nga kung mutuo na ka nga kana si Kristo si Virgin Maria mo nang panagwaya kamo sige mo panguros diha o sige mo anak nituon na mo kay kana sila magibalaan na ni Kristo mo nang naigo po na sila sa inyong paggamit sa akong gibalaan kung mga Katoliko po nagsigig panguros at ubangan niya tanawaan ang uros to ang binuhatan sa inyong naigo yapon sa inyong paggamit sa akong gibalaan boy kwaon na karon sa Dios bisa ka nang atong hagi ko katong ingnan ko atong mga nanambal mao sila ba na ang nagtabang sa mga kabos na sa labing ubos na tanawang nagwali tanawa na sila nagsigig debate ang ipakita na nako boy mo gani ko Papa Jesus dili lang ko molimpyo nila dili ko musulti anak isulti ang kamatuoran mo tong giingon sa sakuha aduna pay isa nako nga di ba no ako ipainomdom kanimo nga daghan nagsulat og mga libro no nalangay-langay tanawa nalangay na ta sa atong kaluwasan ang atong isulti kaluwasan na anay balaod ni Kristo diha no higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing una o gila sulti niya di ba ang bisyon yan basahan na dito sa ginasulat niya dito sa mga ebanghelista nabitaw ba ebanghelista Mateo, Lucas, Juan, Marcos lang mga ebanghelista tanawad sa mga gibasa di ba naa dito ang mga importanteng mga sugo Nagay diha. nahimo silang ligoy nga mga salugon ngano man naguna man sila nga dili matapos ang kalibutan naanay gipahinumdum ni abot ni anang panahon nga naay mga kasakitan sukad wala na hitabo katong COVID mulinog away sukad undaga na kayo mabitaw to na istorya nako boy nadungan man ako ni boy sa nadunggan gisulti na sa espiritu adunay nag-ingon nga magpadala lang kunog time frame si Kristo kay para mabago ta dili naa kung nagabasa ta sa balaang kasulatan kung baka ba niingon ang Ginoo pagkugi kamo sa pagbasa mo na nga ato alahi ato mo nang wala kayo nag-subscribe mo ni kadi nag-subscribe mo ni maigmat boy ano man desidido sila ba mo na makaka-plug yun sila sa kamatuoran
gusto mangita, pangita mo aron makaka-vlog mo. Kay nahadlok man sila gyud sa Dios mo tong sa last nga giingon sa Ecclesiastes, no. Kadlokan gyud to. Ako nahadlok ko sa Ginoo. Nga nga nag-ingon sila nako nga ako na pagino dili man mo reflect man ko. Mo reflect ba tanawa ang ako mga gisulti gikan sa balaang kasulatan. Kamo mismo nakakita nagsigi ko og basa-basa og Biblia di ba wala? Wala gid. Dungan ra mga itag sulod diha kay ang espiritu naman wala ako nagunang-una unsa akong gisulti. Ano man, di salig ko sa Ginoo ang espiritu nang bugamit nako. Nya karon kung nagunang-una kag organize ka, daghan ka mabutangan nato quality ang imong ginahuna, gusto kag daghang kag mga miyembro kay naa man kay interest, magplano ka, planuhon nimo na sila mo na boy. Dito sa impierno boy, ang yawa boy. Busy kay boy, sige lag meeting boy, sige lag meeting. Tama. Ako naman ang isulti. Nagadali. Kaya kung ako boy ko, dili man na sila mo daghan bitaw nga gipadala gipapalik di man sila mo tuan tuuhan nila katong nung buhi nga nagpatay sa iyang kaugalingong lawas ay nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas mag-unsa man ang mitso boy. Mitso atong lawas kung ang sulod di mo libakira ka mapahitas o nagamit ka sa Dios. Patay gyapon. Patay ka kay nagbuhat og sala sama sa nagpatay ka kan kaugalingong lawas kana bitaw giingon nila nga mo bangon ang mga minatay pare atong saksi ni Jehova ako langon tayo ang problema mo matubang ko nila marong mahadlok man sila kuha kay mo reflect manggod ko kung pakitaon sila. Tama. Kaingon sila nga mutuo ka babay mutuo ka ba mo nga mamangon ang mga minatay inig abot sa panahon dili boy wala sila kasabot basa gud mo sa balakang kasulatan kay nagbuhat og sada sama sa patay sa kaugalingong lawas tanawa ko na yung mga katalagman di ba katong mga akog mahatag na boy. Nagtuo ka kaning mga relihiyon nga to karon dili ta magiusa ani dili magiusa na boy magiusa na tanang mga akog nga ta magiusa ta ngano man usa pagiusa wa na man kay pangandoy sa kalibutan nun kanang kwarta di pagawas nimo sa ni mo na imong kwarta kay miingon naman ang Kristo wala nay kamatayon ni anang higayon ng anuman buti pasabot wala ang imong kamatayon dili na makahulip imong sala di ba kay si Kristo to sa dagit ang mamatay kamo uban kanako magari kamo uban kanako kay ang baydan man ang imong gamay nga sala atong mamay nimong sala nga Kristiyano ka kumaga parisiyo ka imong man tong gipakamatyan kay nagpataas man ka no gamay na ka sala no nya kuha ni mong sala hulip to sa imong sala mo nang uban nga bulahan ka tong nagmasakiton bulahan ka tong nagantos kay hulip na cross na nimo mo na kung masakit ka kabulahanan nimo na pero kung dili pa kapat yun sa Ginoo sama ni Lazaro sama ni Job paningkamot kay mas maayo nga buhi ka unya patya ang imong garbo ug kakog dama na dito ang unang sala ug agi kaduhang sala ang garbo ug kakog mao ni karon ang mga tawo mapasigarbon labi na naa sa halangdon dili yun maminaw ani boy dili yun masa pa paminaw nila kay naa naman sila sa taas unya naa naman sila mga libro nga gipanulat walay undang tanawa karon padidin ninyo na ha kanang nagdebate kay maglukso-lukso boy wala nay title usa paghuman anak kay wala may title basahagod na kamo nakadungog di basahagod din yung Biblia niya tanawan niyo ang title para sa bana para sa mga anak na diha aron mahuman ang iyong pagbasa ug magbasa na pugaglain na pug content. So sa mo ilang purpose ko nga mo magdebatihay man sila nga ang kalawasan man ta gud ang ikinahanglan karon sa mga tao. Boy, sa kaniang togi si pasiliwan na ni Kristo. Gipasiliwan na niya kay padatuon man sila na tanang mga Kristiyano padatuon kaon na limpyo na tanan. Nya mo man atong sala boy. Kinahanglan mamatay ka uban kaniya. Nya karon nigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan ka mo niya sa kamatuoran. Dili siya magsulti siyang kaugalingong pabot kung dili sultian kamo sa iyang nadungog ingon man sa butang umamot mo na akong isulti karon. Ang hadlok ko sa Ginoo sa last karon nga gisulti sa Ecclesiastes. Tama? Mahadlok ko kay ako nanambal ko ng hangyo nang aliupo lang ko sa Dios. Wala ko'y pulong, wala ko'y kalang pulong iya man sa kalibutan boy. Okay, kalibutan mon ka mutambal pa ka sa masakiton tapos kung magwali ka nga kalibutan non wali pa ka nga kalibutan kana mga pastors kalibutan non na pagwali pagtuon nila. Tama gid. Ako espirituhan non kay ang espiritu may nagtudlo na ko kay kita kang nagseminar ko. Na-founder rin wala. Yan nakita ko ninyo ang ubos bang gani ko. Naasa lang ko. Gauma ko. Kung tawgon ko dato man o pobre parihara na ko pagtagad. Di ba? Tama. Katong mga tao nga ganing wala na yung mga kwarta, maugi ka na sa hospital, maupay manganin ako dili kay wala ako na ko'y kwarta, wala na ako na kwarta. Ngayon ko nga, ibalik niyo sa hospital kay pwede na isa. No, wala na may kwarta. Na, di ba, naak na to kay tiya diri no. Na
pag ikaduha na kay panahon na manggid niya kay na may sakit nga doon ay kamatayan ko dadanan ninyo sa hospital ay lang mo kay ubos lang ko na wala mami kwarta ko sige lang muna ako kwarta din kay na ako'y natigom sa ako pong ipang tambalan dadanan yun niya kung lang pa na lang diri kay mangayo po ko sa itong isig ka magtuto nangayo ko sa akong mga bata o nangayo po ko na din yan ako tagas to no Namanggid. Manahin ko nga nalipay ko pag-ayo nga ang Ginoo wala gid talikod na ko Tama. taga magtambal ko tagaan ako 20 na 100 50 nya na ita magkinahanglan okay ra na nya ako nibiya naman ko sa akong tawanon ako negosyo gibiyaan na ako tungod sa gugman ako din sa kalibutan mo nang naigo ko din di pa hinumduman ko sa Ginoo mga to imong gibasa kaniha nga naaman ako ang kaalam nagpadayon ko sa pagtudlo bisig gibiyaan ko sa akong mga taon sa una din na sila ang nagbuhat tinuna ko nga ako gitamay na sa mga tao sila hinuon kay dili man sila babandlong sa ilang mga kinaiya makuhaan na yung kakong ug garbo kanang pagkalibakiran ninyo kuhaan ninyo na nga magsige panglibak sige istorya badungon kayo mga to kadi adto boy kung badungon ako sila kabalo man ko mamatay diri ako po'y madaot di kaya ako silang gitambalan sa ilang sakit di ba so ako nangaliw po tagaan ako lang tsansa o sige paminaw mo to sa una di ba wala mo naminaw na ako no Wala. dirira ko sige ko hilak sige ko kuan paminawa ko ninyo kay kung badungon po nako sila manggahi man po dili man po mo patuon ako kay niingon po sila labaw sila nako pasulod-sulod po sila sa espiritu mo nagpanidaan wala magud niyo kipanidaan o silang binuhatan Wala gyud dili ko mo kasabot. karon ako aning gihusay ninyo unya mo tong ingon ang maalamon nagpadayon sa pagpanudlo mo na karon nga mo tong ang dili malaho tayon ako no diba no Tama. malaho tayon sila naahan ako dili wala sa ilaha unahan tayon sila ibalik ka sa tawhanon ako nang nag-ampo sa Ginoo amahan namo anak ka sa langit boy ako boy bol kay ko boy sa mga tao boy nagsigig gamit ang mga pari ana mga katoliko sama na to nga nagsigig luhod sa patay nga wala nagtuman kanunay kang makasala boy kung sige kang ingon nga matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit gawa ka nagbasa sa balaang kasulatan nga unsa iyang pagbuot naging ba din Ginoo nga so luhod mo sa nagpaamahan-amahan diya simbalang mo na halok mo sa mga patay nga cross patay sa akong padaghoy wala boy wala buhi pitik sa espiritu mo nang ang espiritu por boy hangin mo nang huipan nang nako day ang pagpahawa sa daotan Tama gyud. wala ko nagamit sa akong yang gibalaan di ba sa imong paggamit sa akong gibalaan igo na sila kay kung dili man ang muhawa kung wala nagibalaan ni Kristo karon kay kuwaon naman ani inikabot sa espiritu sa kamatuoran gamay na lang panahon boy gamay na lang panguman ani kloson na nako kasi pwede gani ko di ko magtampo pwede na ako matanawa nagsulti ko ang mga binuang nga istorya joke nang ko nila kay mga tao kaigig ulo dinhi sa tuwa kaila sila na ako kinsa ko Tama gyud. kinsa ko kauna sa simbahan nga ang sakit ako boy ibingon sila awa magikunoy nakita nako nga dili ko maayo sa una kay di ako sa simbahan sa parokya uban ko sa mga pari dinhi nanudlo ko nagbuhat ko og mga activities para mudaghan lang ang mga tao pero grabe ang mga refleksyon ako goal na ko karon sa akong simbahan sa unang agyantusan boy ay musulod ka dito boy makinatawanan sila ang mga batan-on wala nagisultian kung unsang kaukuhan unsang relasyon ngadto sa Dios magrekoleksyon magsikig katawa dili sultian nimo ang mga batan-on nga tawhuron ang kinikanan biyay ang kalibutanhon kay may gugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios sultian nimo ang mga imong gikasal nga higugmaan ninyo ang inyong asawa bisag unsa siya kay inyo naman ang asawa ug tawura ang inyong bana mo nagdagan na nagbulag boy dakan Tama gyud. unya kung miingon na po sila kaslon ang mga pariha og kalidad babay og lalaki wala na sa balaang kasulatan unya giingon sila makasasala ra may kinalag sa sakripisyo boy ayaw gyud tuwa na boy ayaw Ginoo na sila dili kinsa man ang imong amahan duha ka magbalantay dinhi sa kalibutan duha boy mo tong dagi kirubin atong sa box atong na sa wala ang kasulatan sa Old Testament gipakita na nako maabot ko ana niya paghusay ninyo sa pikas na ipako o sa pikas na ipako langgam kay duha dinhi sa kalibutan nga magbalantay good ug bad
Unya ang gipaboran sa kadaghanan ang kanang kalibutanon. Wala nagwali sila kalibutanon kung daghan na gani naa didto. Dito ta kay daghan na dito boy, gamay ra gyud ang iya sa Dios. Mo to nagtukod kog turo itupong sa langit ni kanaog ang Dios aron sa layon umutipon sa kong pundok mo to tulo ka tuig ko diri nga nagantos naghilak. Ta kamo mismo saksi nako, sige lang kog dangoy-ngoy diri kay dili na mo mutuo nako. Dito mo mutuo. Wala ko mga to nga wala ako kitambalan gamiton na po dayon aron sulayon mo. Kumbaga diyan tablado raman to kay aron matuman ang kasulatan kung kinsa kaniadto mo sa akong pagbalik aduna koy anino sa tinuod nga gigamit sa espiritu. Kay ang tinuod nga pari si Kristo man ug kanang mga pari karon anino lamang naa na sulat ti Hebreo sa ni Pablo ngadto sa taga Hebreo. Si Kristo ang tinuod nga pangulong pari ug naap ni akpod nako di nga aduna poy anino nako kay nakita man di ba naas balang kasulatan nakita naman sa daotan ang gigamit sa amahan nga magpalimbong po di siya magpaaman-amahan pud ni siya. Padilin ninyo ang sinultian o binuhatan mao lagi na importante boy. Wala ko nagingon nga relihiyon ni diri wala universal. Malipay manggani ko sa mga ama ay pare may pastor, may kaabag pero ang kaabag boy tanawa boy. Di wala gani kabalo. Unsa ang ebanghelyo? Kinsa si Saulo ug si Pablo? Wala kabalo. Kung mahimo na magbasa mo sa Biblia, tanawa po diin taon ninyo ang pasiuna po dito, mauna ang gisulti na nasa pasiuna na before magbasa. Ulaw kayo, ulaw, nanudlo ka, wala ka kabalo. Basahon ba na siya o sinulat ba na? Ebanghelyo ba na siya o unsa na siya? Ulaw ka boy, nga nanudlo ka boy, nga di ka kabalo. Kana din nagtudlo kag amahan namo. Magtudlo ka sa mga batang amahan namo. Ulaw kayo nga wala nimo gitudloan unsay kahulugan sa imong gisulti. Tama? Tama. Gimemorize lang na nimo pasayloa kami sa among mga sala. Ingon sa pagpasaylo sa mo haron pasayloon mo sa Dios naa na sa Biblia kamong naminaw di wala ninyo na nabasa. Kung magbabasa mo, di ba ato na nang gihusay nako ninyo. Una ka mo anak sa laran, biyain ninyo ang halaran at tuaw sa imong taong gikasilagan gikausan pangayo o pasaylo kaniya. Kung siya ang nakasala, mo na ng panahon nga pasayloon mo siya. Ang problema kung nakasala ni mo balik-balikon man iyang sala, di nakasala pod ka, nakakita man ka. Nakakita ka sa kamatuoran nga pasaylo ang nakasala. Pero nga anong di ka mantigo mo pasaylo. Mo nang dagang balaod boy, ang balaod. Ang loy kay boy, ang una ho man boy, ang iyang katawan ka na nagamit sa Dios. Mao na ho man niya, kay ngano man. Naingon ako ang kalinaw na aka ninyo, sunda ko ninyo, simbahan ninyo ni, tahuran ninyo ni, ang ako makaduki ninyo, ang Diyos mo na karoon na inyong ibasa. Wala man andok sila sa Diyos, hukman man sa itong tinago. Ang maayo og daotan. Abi ni mo boy, tanan karon bisag ako magsultian tanan tao nga gika-istorya nako karong istorya ug wala lang sa nanimot, pwede nako istorya gibalik niya sa kuha. Gibalik ganin ako ang katong gilaktan ako sa una, gipakita nako boy, gipakita na nako na bisag karon kung naa siya sulayon ko nila kanang nakailan ako diin mi nagkita sultian ako na sila. Bisag akong gisulti sa una sa reunion namo sa among pamilya ang gisulti nako. Mabalaan pa nako naa sa kuha. Nga sa una na ako gibuhat dia family tree na ako gibuhat dia unsay kinaiya sa mga tigulang unsay kinaiya sa mga tigulang ug mauna ang balaanon. Pero karon boy wala na naghisgot sa mga katigulangan. Wala na. Mga nang nabansyat ang mga pangalan. Mag-reunion, magbungol. Unsa man na nagpatas anay. Unya magpahambugay kung kinsa ang maayo, kinsa ang bright, kinsa ang dato, kinsa ang daghan o mga skills. Mga na boy, mga na ang sa reunion, mga nang wala ko ganahan boy. Kaya sa una, tama gyud ang giingon ni Kristo anak. Daghan kang naagian, daghan kang natukod boy, pero ngayon man ko nga gusto man ako boy nga dili man ko magpirmaminti, pulihan ako sila kung ako bagyong mabuhat, ila bagyong sundon niya, wala man na sila nagsunod. Kaya pa ko man ato, gunita na dito, dito naghubog-hubog ang mga bata, wala na naginahan ang mga tao, isa lang ka representative. Wala na. Di sa kanang ingon sa Ginoo boy, dili na kinanglang natay balaod ng mga dayong o nay balaod ng mga unsa na dayong sa tong pamilya kung ana-ana to ang gugma sa atong isig ka tao.
Tama gyud. Mo nang sa naagi mga balaod gibuhat tugod kay ang balaod para man sa mga taong hakog ug mapahitason. Pero Mo- kung kuan gyud ang mga ta ang kanang nagawali nga kanang tinuod gyud siya nga alagad ni Kristo. Na naman din sa balaod sa tatan mga balaod sa Dios no. Oo. Pwede naman sa dili pero magbuhat og kanang balaod nga ilahang mga referensya ko ana mga kanila pulpito. Sa sinudanan man gud ana boy ipakita na ko boy katong pagbadlong sa Ginoo sa mga pari nga katong napulaan ingon kamo napulaan na kami ni Ginoo napulaan na man gud sila sa pagsakripisyo o niya para lang pong daghan pod sila sumusunod nila ipakita po ni nga enjoy pod na kung mahimo kang pastor magwawali pari o kinsa kaabag o pareana niya si Kristo nakatiman man. Tama. Karon kay nakita nakuha nimo dito sa gusto sa isigulaki siya so kinahanglan nimo siyang pirming malipayon para kanunay siyang mag-alagad niya magbuhat kag referensya nga pabor sa inyong kinaiya. Para daghang magkabig Oh mga yes, tao. daghan pod lisod gamay ra man gud ang magsunod boy ni Kristo boy kay tanawa sa una magsunod biya ni Kristo no tanawa sa una sa among simbahan sa una ang mga leader lang namo no katong walay mga kay balo kaalam kanang kanagong loy kay katong out of school youth mao na itaas ang panahon nga mugahin sa Ginoo bisan karon kasagaran karon ang mugahin sa Ginoo katunay nitong mga wala na di na mapuslan sa gobyerno 60 years up na siya unya mo na nagalagad sa simbahan niya wala na dili na siya Mabungahon. dili na mabungahon kay ang uban uli anon na sigilag panguro sigilag ampo sigilag rosary niya ang kinaiya ang iyang mga anak dili man sa tahod sa mga anak yung kinaiya sa una kay dugay sa simbahan niya wala magud gisulti unsa ang kaakuhan sa ginikanan sa anak sa bana o sa asawa. So sa may kinsa magid ang kumbaga nang kulang sa pag panudlo aron himong tinuod nga Kristohano ng mga tao ang tungod ba ang sa mga tao na o sa tungod po sa nagwali nga wala gisulti ang kamaturan ana. Ang ulang na boy ang tao kay magpabilin lang ka nga tao ano may mga tao ra man ta makasasala tao ra man po ng pari tao ra man po ng kaabag tao ra man po na si Noli tao ra man po na si Rene Boy tao ra man po na ang mga pastor tao ra man na sila di lang nato siya hukman dili gikinahanglan gyud isulti ang kamatuoran nga buhi gyud sa imo ang imong gisulti nga dili patay kay usahay man gud iba ang baba ang dila basahon na niyo ang dila na diha ang dila di ba diha magpamakak diha mamutbot niya karon sa imong pangutanan nako dito sa Ecclesiastes nga hukman magdikas imong maayong binuhatan o mga daotan sa imong tinako. Tama. So kinahanglan na gid usa ka tawo nga gamiton sa balaang kasunat. Sama nimo nga para musulti gid sa kamatuoran nga hait gid aron mga tawo gid makasabot unya mobalik gid sa Ginoo. Kung dili magsalig sa mga seremonya so ana kay kumbaga nahanlok din siya magbubuhat din siya kay nakasabot man siya kung unsa ang balaod sa Dios. Mo kanila ako boy kung gilokan sa una boy kay gusto ko dito lang tanin nila 20 anyos pa na ako ni nang uban taas man ko kasi natian pero wala niya nagisulti sa una tingalay kung akong kamot mo pilit na kung na ako ipataas ko sa mga tao ipadala ko dito sa trabaho gwapo man ang ako ang opportunity sa una boy mga white collar job gyud kanang sobra pagod sa minimum dagan nag-offer na ko bisan si Bishop Biblos dayon at dili na lang ko magsultian na kahit tinuod magyud na dagang offer na ko sa una ang nakailan ako nakabalo mo kinsa ko pero birahon man ko sa espiritu boy makita na ko siya kung dito na kuno ko kinsa pa ka ang gamito niya iniabot sa 23 ka tuig na ko 20 to 53 ko na human 50 ko na giregaluhan ko sa kumbata ka nakahuman man to nag-anam na ko biya nagbuhat ko pori nanambal na ko 47 ko nanambal ko 3 years ago tag 15 ako another 50 na po 3 years ago na po katong gisulayan ko mo ng mga tao nga ningon man sa nako anak akong ipahinomdom kanimo nga kung masunod ka kanako ang mga tao dili na mangita nimo yamin ko Ginoo imposible karon gani ila ko tanawa anak kay dili man sila gusto sa kamatuoran dito sila sa mga patay dito sila sa maminaw sa mga
taong patay, mabuti ang patay, wala siya sa iyang binuhatan, patay siya ba nga nagsulti kay wala siyang buhat. Tama. Tama. Mm. Para karon, ikaw god ayaw pag-ingon nga ikaw maayo na. Oh, tama. Kinahanglan nga imong gisulti, nagampo kag amahan, nagtuman ka sa iyang mga sugo. Basahan ninyo na ang sugo na ana sa New Testament. Yan ingon man sa nako. Haron mabuhi ako na nakay dito ko sa langit, magpadala ako lahi Mesiya sama nako kaniadto. Ingnon po buang, ingnon po tamayon po palansang sa cross. Tawag ipatawag ko diya sa simbahan sa una no. Ya pakaulawan po kay ang mga tao dili man dapig man sa kalibutan mo nato mo to ingon na nga duha ang imong agalon ug mao ni gisunod sa kadaghanan ang iya sa kalibutanhon, di ba? Tama. Kung asa gani mong bandi Tuwasab mo kasing-kasing. to sabi mong kasing-kasing niya kay mabandianon man karon ang nagamit sa Dios kay mira man siya boy mo nang girikaluhan sa mira kaya bulawan sa gisulay siya nagpakamatay siya nga perlas ramanta gisulay gani siya kita pa gisulay gani ang mga gibalaan sa anak kita pa pero dinhi usay mag-uol ko kung na ako gitambalan murag babugatan na sila kung naa sa sakit amin kung kaala ni Ginoo kay basi dinhi maayo kung wala ni nagatuman nya luoy pud kay ni gikan na ni sa hospital o pobre pud ni siya kung may hospital ni nya maayo sila wala na sila nagpamatuod nako daghang gipakita dinhi boy nako kay nagtulubagon boy anang naayo diri boy nya dili pamatuod nako nya libakon pa ko kasi kanang nagsulti dito diri na sa unang nagpatambal nya kay gutmon man sila nako dinhi kay dito busog man sila nga dito asa imong bandi tuwa po imong kinabuhi nya sige kag sip-sip sa imong agalon ang imong agalon mahulga sa imong sulugon kana boy na tanan sa balaang kasulatan Nagin. kung ingon sila nako gihukman ako sila dili ang pulong mo imong hukom mo to giingon niya nga hait kayo ang sungkod nga ako ginaingon ninyo ang pulong sa Dios kay mo man ang akong sandigan mo na akong sandiganan boy ang pulong sa Dios gikalo na ko nga helmet na sa cover na sa ko protection sa ko kung ang Dios na may balo So kung kung ang pulong ang maghukom, ang pulong ni Jesus ang maghukom. So dili na unta magdebate ang mga ano sa nang pare o pastor kay sa ilang gibuhatan na magdebate di ba marang naghukom na sila asa dapat sila kaysa ang tinuod gyud nga kuan mo na boy nga tungkol ni Kristo. ning tupong siya sa Diyos niadto sa langit nagpakanaog sa Diyos nga naman nagbuhat pa sila og pulpito nagbuhat og balaod nga gawa sa balaang kasulatan na nang pulong boy na anak nya man ingon niya kung maalamon na mo maalam mo na mo magpakatawang tao ang espiritu nga tao pod nagpuyo-uban kaniya John 16 usa ka taong tinawag gihimong kauban og abyan basahan ninyo na kung mahimo mo ka lang nagsigig ingon ako nga nagpadios-dios ko basahagon na ninyo ang 14 ang saad sa espiritu sa ubos pinakaubos ana unsa ang magtatabang pero kung tawhanon ni sila na boy kanang tawhanon nagwali boy kanang naa sila mga pulpito kanang naay referensya nagsige sulat og libro nga way katapusan di sila mo to tanawa pod ang simbahan boy di ba kung lain na pod ang nagdumala dito usab na pod ang balaod di ba Tama. ako dugay ko diya sa una 5 years o about 8 years ko trabaho ko diya sa bus ko sa una more on biblical lang gyapon to amo ang gitrabahoan dito amo ang kan ang biblical lang gyapon to kay tabang gyapon sa tao shout out gani sa among director ako na nang giskatan sa una pero kabalo ko nga dili pa di matugkad nila kay bisig ako mismo wala gani ko katugkad nga ako pirmi gidasultian sa mga anghel ug sa espiritu Tama. na makabii makita na ko siya di ako sa ngit-ngit magpiyong lang ko makita na ko ang bagong yuta ug bagong langit nga mura ko ma-enjoy lang ba sa akong mga problema na kana maglakaw ko gikan sa salbasyon sa una pamatalab mura lang kong nagdamgo ba nga naglakaw ko sa dalan hayag kay boy niya mura gidaubanan ko sa espiritu manang di ko madlok sa una kung basig kuan kay sugot naman po ko unsay mahitabo nako basta ang Dios ang ako ang vision ibuhat nako ako mission para ang pagtuman lang sa kasulatan pag-alagad sa mga kabus nang 500 din taon ang among bulan sa una pero dili na intan pasalamatan ako na kay ngano tagaan biya po ko kay mo adto ko sa ubang parokya maayo mo pod ubang mga pari tagaan po ko nilang anang resource person katagaan po kanina gamay pamliti pobre kay nang matalam sa boy
pobre kay na. Pero kapila ko nagadto di wala nakaila sila nako. Tama gid ang giingon ni sa Ginoo. Nagpakaruing noon ko naadto ko dito boy wala nakaila. Tama gid ingon ni Papa Jesus nga sa diyang moadto ka na nako di na sila makaila kanimo. Naadto po ko dito sa katedral wala nakaila nako sila. Basig mga Damagan na gani ko dito sa mga basig mga bago ng mga kuan diha. ang alam kay nag mao na giingon sa Ginoo nga walay katapusan ang pagpanulat og mga libro sa ato pa papaso na to sa una ang mga tao nga gibalaan mo po na ang gibuhat karon sa mga sa nagamit sa Ginoo boy nga gipapas na to gibalaan kay moingon man din na sa ending sila ay mugtuo na kay kanang Biblia binuhat na sa tao ay mugtuo na kay sa una sa unang mga di ba niingon na sila nga wala na may bayani ron wala na santos ron o papaso nila ang mga balaan na tao sa una pa. So kung binuhat ni sa tao gining balaan ko sulatan o ang tao mo gusto ng sulatan nino nagkuan na Okay. pwede Butang man na, tenis man na. dili mo ni maprinta ko Kasi ka ng mga rebulto, tao man na. Dili man. Ang espiritu boy hangin. Tayo po lang nimo. Pero ang mga Dili pulong makita. diri kol di ba iya magid ni sa espiritu sa Dios amahan kay mga pulong man ni sa Dios kunya kung kinigihi ilaharan ng gihimong kanang sinulatan ni sa tao ang tao ra nagbuhat ani so useless tanan tong mga pulong sa Dios nga nasulat din nga iyahan ning mga pulong. Mga ganun ang ingon sa Ginoo boy. Kanunay ning gisulti nako ang tanan ana-ana aron malipayon mo. Pero gituis man sa mga tao wala alam magbabalhinon sa balaod. Nya mingon din sila kung maigo sila sa binasa mingon sa inyo tuoy na kay sa una nga panahon ra na mga pagano mga Hudiyo ra na sa una kay mga pari karon dili man Hudiyo. Pero tanaw gud ang kinaya sobra pa sa Hudiyo. Nagamit pa sa una gani wala pa si Birheng Maria no. Wala pa si Kristo no. Mo na ang gigamit yung gibalaan nagpuyo po ni silang balay ina sobra pa kadaotan karon boy. Kay sa una boy linukot lang na sa una boy linukot lang na. Ang tao biya sa una magwali tanawa gud to si San Pablo si San Juan sa una gud di ba? Mutuo din sila ka nagwali no karon dili na magtuo. Ang ano man o daghang relihiyon karon sa una isa lang boy tanawa gud ang relihiyon gud sa Islam mo isa lang gud pero sa Kristiyano sa dihang nagibunyagan hinuon ta nga Kristiyano porti daghanang Kristiyano tungod ka na ako o tungod di ba no pasana sa to pagipapas na ang mga sala so nahimo na ginhinoon nila naigo pa sa giingon nga niingon ka mo nga relihiyon makadato tinuod ka na makadato kay nakita man lang nga dato na may noon sa paggamit humot man siya boy kung magdala na siyang pangalan pero wala sa buhat nagadato sila pero dato mo kung kontento na mo wala ka ko kontento na ko din lipay na ko kung sa anak ko ipambit na ko sa uban kung naapoy mga dato gumuhatag na ko diri lipay pag ito bang hindi po na ko napalakpakan sila kaya naman na sa Biblia nga ilang palakpaki kay kung palakpakan na sa tao dahil ko na sa tao Diyos hindi na magdahig kaniya Tama gid. So ang pagkadato dahil ko nga mga pulong mo kung dosantod kanang wala kay daghang salapi or ana o bisan to wala ta kay mga kwarta pero kung kontento na dato na sa Dios ana. Kung sa man imong ipangayo sa Ginoo di ba ang kalan-una mo sa matag adlaw ihatag ka namo karon lang adlaw dato na tao sa ibakakon lang gud ta mo nang mantas tong bakakon o ano kaniya binasa no ang maayo nautan nimo kontento na gud ka nya pasagday lang ang Dios maghatag nimo kay wala katagbawan tanaw si Job sa una Tama gid. na times to pa hinuon mo na ipadaging ng tanawan yung mga langgam tanawa ko ng dato ka o nagay kay time sa Ginoo tanawa ko daw ako mga bata o akong pamilya din o kay naa sila agalon naa sila time kay naa sila time maminaw nako pero tanawa na pressure sila silang agalon kay mahulga man yung alagalon tama Gid. kay magsipsip man pud sila para ma-promote po o pa mayo po di ba kay sige kakasabaan so normal na mo ingon sa nga kung dili ka makaikyas sige hatag lang hatag sa imong sarili pag sakripisyo ay lang bagulbol kay kung magbagulbol ka sa ato pa labaw papud ka nakakita man ka nga ikaw na pressure ka tungod sa ilang mga balaod sige trabaho lang kanta sa mga kanta sa simbahan di ba kontento ka na lang kung sa imong makaya isulti ang kaya kung kasabaan ka sige ba na panahon nga gigugman imong kaaway Tama gid. tama nya kay di matouch po nimong garbo makikaway pud ka nakakita ka na ano mo response man ka mo makakaisala nya nakita man ka nagkugi man ka Tama. ang dato di makatulog bagod na boy
Ay basta ako Easy kayo. di magdinalo na hinulaan dato kay dili man na gusto kuhaan ang naa sa ilahan ipangtago nila o nag-ingon sa Ginoo ayaw ka mong tipon sa lapi na kalawang na anayo na anong kalawang boy may bili ng kalawang nya butang rilag bolt dili ay ang kalawang ana boy mamatay ka mo pay pagawas imong kwarta Tama. tarawa kung mamatay ka madalani mo na Wala. Dili. dili ay nakalawangon ka nganong kalawangon ka wala ka ba o dili ka handumon sa imong kaliwat kay dato ka wa makadiila sa imong kaliwat ya handumon ka wala lang apa ko man kaon gini mo mag-ihaw ka isa ka gatos ka ba ka kaon ka pa ko man na wala ka kalawang ka ba gikaon ka ba na walang naanay ka ba na pas na iris na ka ba kay wagi kay balaan na buhat ang imo na buhat ang kadalo ya sige hinong kahisgotan so sa aning lolo sa ona bilib ko ato sa kwartahan to ba pero tanawa nag-away yung mga anak mga apo sa bahandi Tama. Gid. di kalawang ka nataya ka ba wala kay pulos sa kalibutan Tama. yabalag kabus ka basta bapusdan ka nga handumon kasi mo mga anak sa imong balaan nga binuhatan namo na paboran sa tawanon mo na si Daboy nga ang katong binhi nga nalabay sa sampinitan o dato siya pero yung mga anak piyasot nga mag-away lagi Tama. maginokdanay ilog sa bandi na anak sa Biblia ay umbot giunsa na nila pag ala buhat mo sige buhat lukso mo kay wa gid katapusan yung debate Wala gid. ako gisulti na gyud na ninyo na ko kay mo na magsagot kanunay ko ng pilipad kung kuhaon ko sa Ginoo kapoy kay na akong istorya akong trabaho kapoy usay gani tawagon ko sa mga pasyente maghilak pa ako kay nagdipakanay sila nag-away sila paabot diri sus nagsakit na stress Tama. mo rin yung tambali yung kaugalingon nagsakit ka mo rin ko nagsakit ka sobra akong kayod nul kay nga man na di pa eskwela di ba na ato ko kitang bana naghilak siya kay na ako'y utang na bayad dan tambali mong kaugaling doktor nga man tungod kay daghan mong ambisyon niya kisa yung pa-eskwela yung mga bata po di po matahod niya grabe po pangayo ito yung bata wala kahuman kay nagsige padya ka sige naglaglag o karon ang bata niya ano man aminyo o kang ano man mo na ingong piyasot boy kaya ginapagustuhan sa ginikanan kaya ang ginikanan dili man gusto nga maagyan niya yung nagyan kaniya to Tama. di wala sila kapasan ugros halo kayong bata nga ikaw ka muna nagawali mga pastor mga pari man iwali po ninyo nga ang kaakuhan sa ginikanan dili kay ingon nga mao ni ang simbahan dili na ang simbahan ng tinukod ni Kristo tinukod sa tao yan human nagtulo ka adlaw boy Wala. magunsa man ang simbahan sa sulod di ana mga kanding nagilain ko kamo gikan sa Carmel o Mount Carmel itong simbahan ana sa simbahan ay ana sa itong binasa ay gilain ko kamo din sa amihanan sa to tinuod yun nga apostoliko nagatuman sa apostoliko mito ako sa Dios ang amahan makagagahom sa tanan kay butuog jud ko sa Dios nga makagagahom sa tanan hukman kas imong tinago magbubuhat sa langit ug sa yuta magbubuhat sa langit nagbuhat ka nato tanan nga mga butang sa kalibutan Pero kung dira mo ginana kumpisa ko ang simbahang Katoliko sa sinulat gid ni ko sa nang pag-ingon ni Papa Jesus kay San Pedro nga ikaw Pedro kanimo ko tukuron ng akong iglesia ug bisan ang kamatayon dili makabuntog niini boy asa man na siya nga paghubad ko di ba sabi nga man na siya si Pedro boy pare sa oda dili gyud dili kasi patay dia ang mga ay si Pedro pinasidunggan si Pedro dili si Pablo di ba mamatay tao tama niya giingon nila dito si Pablo gibuhat sa Dios nga pare nas balang kasalatan na nga pare sa sauda dili ang Dios lang magbuhat kanimo pare di kay magbuhat kag anino ubat pa mga lebeta ba ano na buhat bakag pare nakapare man amahan ra bagyod father ra bagyod taw boy ako sakit lang gyud ni I'm sorry sa mga mayo ha kay kabalo ko nagubot-gubot na mo karon sa inyong mga tinago para ba ta sa mga tinago kung may ikyas mo kung pagbuhat mo mayo butan salamat sa buutan yun kay mga pare ako dagang ko mga pare sa una nabalaan ng mga buutan boy amigo na kumpare na nagsakit na lang pod
bisan si Bishop Pueblos, grabe ang amo ang reflection ani sa una, wala nakabalo ang mga bag-o karon nga mga nagsigisip-sip na ko, wala kabalo sa akong history, wala na nakabalo sa akong nagian na isa ka gabi ginamo ni Bishop Pueblos sa una niya, maring sa lisod ko nung kay isulti, lisod ko kay ang Holy Trinity, Tama gid. naaksag itong luha yung mata ay lisod kayo ang pagsunod ni Kristo. Kaya bisag sila halang doon kuno sila, makita po niya kay lisod po kay pagsulti sa mga pari, mag-away-away po ang yung mga pari. Ako man ang isulti, kaya mo mga bag-ora mo pari, wa mo kailan ako kinsa ko. Parang si Father Galvan kailas niya sa una, ipabayad ko niya 1,000 bag-ora siya diya o sa kabalo history kinsa ko. Tama gid. Pumingon siya taas siya kasi natiyan polo rin sa katuig eskwela, ako 33 yun ko katuig na nagtrabaho yun sa murag mga apostolis ba. Tama gid. Asa man tuuhan mo katong nagtuon og theology, philosophy, o katong nagtuon jud sa rest gibuhi gid niya yahaging gipuy-an, nagsakripisyo gid ang mga apostolis sa una boy. Pero ang di ba ang templo kanang giingon nimo to kaniya akong tubagon to, diya nagsugod ang Katoliko dili gigamit lang ang gibalaan ang pangalan lang. oo tanaw. Ikaw Pedro sa imo kong panag-ingna nang ako ang diya ko di mo tukuron ang akong tim sa tukuron niya tukuron sa to pa siya ang panag-ingnan ba tukuron nga ligon siya bisag wala sagrado bisag dili sa lang doon magpakamatay sa nagsunod si Kristo o kanon ang mga nagsunod diyan nagpakamatay na La. dadato hinuna pandong nagpabatay na nagpandong-pandong po sila nahimo inong hari yung kinsa nagayari sa una si Pedro naglakaw sa una kada si Jesus sa una naglakaw pinasidunggan na ngano nakatiman man ko ninyo boy gusto ko ang espiritu way siya makagsulti Bukat-bukat kay mapulungan ako. Kay ayaw mo kadlak anak ayaw kadlak Amen. kaya naa ka na sa balaang kasalatan inigabot sa espiritu sa kamaturan tultulan ka mo nila sa tibok kamaturan dili siya magsulti sa kaugaling kapat kung dili sultihan ka mo niya sayang nadungog ingon masabot ang umapat nalipay ako kaniya sa pinangga kong sulukan ug sa iya ko gitukon sa ng espiritu dili siya mobali og hiwi mabugang inyong kinaya tanawa karon sa iya mga gisulti bisan ang mga maympare mga pastor o magwali dili po siya mopaong o mapagtuang reliyan mao diri anak tanawa karon ang inyong kalibutan tanawa karon bisan ang pamunuan sa inyong nasad na nag-away sila nga wala na sila nabuhat nga maayo para sa katawan Tama gid. di ba na nag-ingon ako kanina umabot ang mga katalagman anak ka na sa wala ang kasalatan mao na karon ang pagpainumdum sa espiritu ana-ana ko din ang gusto kaniya dapit kaniya Amen. ang dili gusto magigbato kaniya magpandong ako maglihog ako sa espiritu o kalaya kanabunyaga naman ka mo Tama. anak ka na tanan sa balaang kasalatan o sa kataong tinawag di mong kauban o gabihan busa ka mong naminaw kamutanan kung gusto ka manakan ako duol ka mo pare nakaila na ka mo kaniya ingon nga ako kung nakaila ka mo kada ko buhi ako pinaagi sa kasing-kasing sa unsa katao ang espiritu sa kamaturan nagpaabot ako sa akong kikarian Amen. kamong naminaw pwede kung mamalandong na unta sila kung makailan ang ta sila sa Ginoo magbasa ng ta sila sa balaang kasalatan mutaas-taas pa din nga rin atong kalibutan kaya dili man madungog atong pag-ampo kung adun natay jutay nga sala pero karon magunsa man karon kung ako aning isulti nila dili man sila maminaw nga nangiingon sa Ginoo ang gipaboran sa kadaghanan ng iya sa kalibutan niya may gugmaon sa kalibutan kaaway sa Diyos dito gyanan ako kung kagalingon ba'y ngadto sa Diyos dili na gayet mo tawanan paluoy gani ko sa mga tao nga mas katong paluoy pa kong mga tao to
mga gibutahan boy kaysa mga tao katong mga paresyo nga nagpakaroing nun nga wala sila salak, gamay sila salak. Kaya mas lisod man na sila tuuhon boy, mas lisod sila ayuhan, mas maayo pa tong dakog sala. Kaya ilang ituwa naman ano naman sila yung mga pulpito o balaod, silang kaugaling o balaod. Mga tao ingon sa Ginoo, biyakin ninyo yung pagtuo. Ang yun ang pagtulunan, wala man sila kabasa, kay ilaman po nang gisampungan ilang mga mata na. Kay gihuna-huna man, at kami na ituuhi, kay kami nakangamahan, kami ang ipadala sa Ginoo. Kami ang sinugo. Dali. Kung magsulti ganig kami, ayaw magtuwa na, kay nagpataas na sa kaugalingan. Bisag ka mga nakadungog, ano bisag ikaw, di ba? Kung ako magsulti, ingon ko nga, dili ko Ginoo. Gigamit na ko, ubos pa ko kaninyo. Kapan siya magsulti na ko, boy. Hait yun siya. Wala nga akong sinultian, hait po. Manang naabas ba ang kasulatan magsulti ko mga binuang. Sabay-sabay lang ko kung sa inyong kanon, sarang sabay-sabay ko. Mga komedya gani ko. Nagkamot ko tawanon. Nagsagarilyo ko. Parang dili po ko inong Ginoo niya karon mo reflect mo sa bakong tingog. Kanya may tingog lang. Ang tingog lang nga makasuon. Nga lang akong kitambalan, di ba si tanawon niyo to. Di ba ang kasagaran ng pagkitaon po katong ubos nga walay mo to, no? Ilan ang tanang suro yun. Pero kamong nakadungog, kamong nakakita, balo ko daga nakakita diri nga mga katong halang doon. Kamo magigo kung nakakita mo magpabuta-buta. Ayaw mo mahayin ako. Kay kung ako nangayo, sumpayan ang kalibutan. Kung ako nangayo nga mataas pa ang atong pagpuyo sa kalibutan. Kung ako nangayo sa ilang mga kasakitan. Kung ako nangayo para sa ilang makalingkod sila ka lang doon. Ako to. Pero ang Diyos, hukmanta sa itong mga tinakoboy. Ang maayo. Huwag dautan itong binatan. Anak panapos. Kung maingon sila bakak di akong gisulti. Sila, nakasulti. Bahay ni. Mga boy, magsigi sila sulat. Mga libro. Walay katapusan. Walay katapusan ilang mali. Walay katapusan. Pero ang kalibutan, ang imong kinabuhi, adunay katapusan. Tama. Marang una na lang ninyo, ikaw, si simba nga walay katapusan ang imong pagtuon. Wala katapusan ang imong pagbuhat niya. Sige lang simba-simba dito. Wala ka nagtapos sa imong garbo o kakog. Tama gid. Wala ka patapusan ang silot niyo. Hindi abot sa panahon. Pagkabalo ka kin sa imong amahan. Tama gid. Kumbaga kining tanan, kumbaga kung buhalin niya, lingawon nila ang mga tao pinagay sa pagtuon o mga filosofi, anak o tuis. Tanawa karon ang mga recollection. Patayo ninyo na, magsigig ag-ik na naman sa Biblia. Nagitapok nimo dito niya, Diyos yung gisgutan niya, enjoy kayo mo. Kinsa nang amahan, duha man kamatang ang magbalantay po. Duwagin. Ang hisgutan nato ang kaluwasan. Dili ang sibahan nga iya nagitukod sa tao. O nana sige padayag boy, pabunalan niya na sa mga anghel ang haliki. Kinsa pamaliki? Anang nagtukod-tukod nga lingkon diha. Tama gid. Ako naman ang isulti boy. Kaya isulti naman niya dahil gihusay no. Gani nga. Ipol ko niya. So nakatadhana na gid niya ang mga tao ko sa kuno na nakuha na sa Ginoo ang tanan mga kapalaran sa tao nga jutay gid kayo ang makakapalag sa kamatuoran. Nasayod ko boy nga ila akong batikoson kay pasig mawalaan sila tao. Abi nila, mingon sila ko, kaswerte ni Nulino kung gamiton sa espiritu, kaswerte kung nakakani ang Ginoo. Boy, dili ko swerte boy. Dili, maswerte mo. May gugmao mo sa kalibutan. Mas swerte mo nga maminaw na ko, boy. Gibiya na gud ko sa kuntanganon tanawa. Tama gid. Mas swerte sila kinahaguros lang sila. Nganang ang kuno lang nila ang pangalan, dili sila maangkon sa buhat. Nganang ingon si ang Biblia, pakita daw ko sa inyong pagtuo nga walay buhat. Tama. Pagitaon ko kamo sa kombinahatan na do ipatok. Ani kamo dinhi? Anid ako ninyo. Kanang nag-ingon ni si Tata Lucio kulto-kulto. Kaila ka na ako dong. Kayo pa kaulawi kay ang Diyos, ang Espiritu Santo. Pagbasa mo Biblia, kahadlokin ninyo ang Diyos. Ako nahadlok ko sa Diyos. Wala ko na pa Ginoo, tuo mo na sa inyong Ginoo. Puli-pulihan na mo. Si ampok amahan na mo, wala nagtumay.
Ako nagsuko na naghangyo lang ko boy nga dili lang ang Dios masuko boy kay dili siya pareha sa tao nga walihan nga magsige og dili sa gusto sa tao nga magsige debate masuko siya nga siya man akong abyan mupatay siya di mo ani sa kalibutan dili kalinaw kundi espada. Sige batikos mo kung kamo lang paminaw pero tinuod na akong gisulti na tinuod jud na kung dili mo mutuo naa na sa otoridad si Kristo gani sa ano tuo gani sa otoridad ako mutuo jud ko na sa balang kasulatan kana nag-ingon nga binuhat na sa tao sige pagbuhat mo sulay para sa Biblia ano daghan ang sulat ng mga libro suko ng espiritu ba tanawa daghang natabunan yung maingon din sila nga ang ilapig yung istorya makasasala mo tong dapita natambunan wa sila kabasa sa Biblia dili katong 18 natambunan sa Tore dili tanan Tama. kanang namatay dili tanan nga giyawaan nga dautan kay naay uban nabugatan di pa una lang dito Tama gid. wala na sila kabasa sa Biblia kana duha mo kaamahan ang problema kung bad ka nagdumot ka kay kabalo ka kinsa amahan padulong nimo dito ka sa silot kalayo Okay. wali katapusan dili man sila ang dapat gisulti sa nagwali kalayo impierno na impierno niya dili na patuunan nang wala impierno mo sana dili na mo magsimba kung yung wali kaluwasan atag na mo nila mo nang dawat sila sa Suborno o pagulo sa Israel ala sige dawat mo kamo madato tagayin na sila So kung tanan tao malangit, dili man pagpabadlong kung tanan tao malangit kay wala man sila nagisgot og kanang impierno. Halimbawa kanang natabunan og yuta, na landslide na. Wala man to nila na dihugan, wala man to nila na pahatag og kuan, hostya sa pangalawat kay mamo na ang kuan. Nya wala gyapon to maluwas kay wala man nila na namatay man boy hukban man to sa mga tinago og maayong binuhatan namatay man siya ako magdihog naman ko kay musilaw og maning kalibutan siya di madugay sorry Daniel si Daniel basahan niyo ng sulat ni Daniel tama. magduyog lang ko anak kay parang patyan ninyo daan inyong sala para dili na kamo mamatay dili sila og maning kalibutan na ay mabiling buhay tungod sa mga pinili mo na pinili mo. So, ang importante gid ang binuhatan gid ang kuan. Mo na iniingon ko niyo sige kag simba sa sige ka sunod diri boy. Bad ka kinaiya. Mana maglagot ko sa diri ngano man. Sige ko gwali. Wala na buhi ang akong giwali kanila. Ko patay na ako sa kalibutan nun. Buhi ako ninyo. Nya maulawan man ko mao nang tinudloan ni Nuli. Tanawat ako mga tinudloan di sa una. Dili man to. Sakop kung sakop sa pundok na apod to karon. Palayo man to. Murag ako ini nadaot. Tama. Tama gid. Dili na makig-away ang yawa. Kung mo gamit ka iya sa Diyos magpaubos. Muna yun sa Ginoo ayaw paggamit sa yawa kay di mo pahawa ang yawa. Naaman na sa Biblia. Wala man nagisulti. Muna nga sige mong debate. Di gina maundang yung debate kay imong gigamit pod. Puros pod debate. Tama gid. Sige sulat ang libro. Ang pikas isa ka lamisang libro. Pikas isa ka libro sa human yung nagbasa. Ano man ang yung badlong na niya. Napay isa anak. Walay katapusan. Sinulat nila. Niya, katapusan ni gisulti. Kadlokan yung Diyos, no? O kamo, basahan nyo na. O sige, batikos mo. Salamat sa mga nag-ingon ako nga bad naghukom ko, ni wala ko naghukom. Ang pulong may naghukom, hait kasunod yan. Sugot mga ani ko, kuwaon ko sa Ginoo karon para lang sa tao nga kanang inyong kahakog, magsigi magpadayon. Ay, pait kay boy, ipakita na ako niya boy sa tribulation boy. Pait kay boy, maghilak ang mga tao. Nanang higayon ako, wala na yung mga reliyon diya nga magdebatihay pa. Wala na. Wala ni mga patay naman. Parehas naman tanan tao, nakahiyagom naman sa mga kuan. Mabuhi naman itong mga patay. Kanaman sila nagpatay man na silang kaugalingong lawas nga naman. Sige, mag-angkon-angkon nga mo na ang simbahan. Kung tilod-on na gid sa Ginoo og laglag ng kalibutan, wala na kuan, Ayos, wala boy. na nagunahon na og relihiyon. Kung dili sila mag-ampo, boy, maningkamot pa ta, boy. Mag-ampo. Ikaw mo, sure na balihin mo. Wala. Pabuta lang nga siya. Kaya ibisin ako, sama sa sakawatan, sama sa tulisan, Tama. sama sa kilat siya mo balik. Sige, kung hangyo niya, pero ingon siya. Kado na siya giandam kanina. Mabulaan, hindi ka magmasakiton ka. Kaya kung wala kay sakit, di mo ka maminaw sa Diyos. Tanawa po di ka mo, wala mo sakit na amo rin ako. Wala gid. Tanawa itong masakiton ako, igo lang giayo, magic din human din, namalik pa ba? Himuon pa kong bad. Gawa sa tumamayo nga wala nag-ani diri ha, kaya wala naglabay na ako, pero naglabay na ako ha, kanag yung nag-sip-sip ganun sa yung agalo, no? Diri na eh.
paadto mga ko silang balay ngatong gabi. Tama gid. Di sila Pantay mo. okay. Nangayo ko. Dito. Sila nagamit sa Ginoo. Nagalingkod sa lingkuran ng pinasdunggan. Hubog. Ako, isog na ko Manorte boy. Isog na ko. Ano man? Tama gid. Kita na ko si Papa Jesus. Muda uno ko pala hino ng atong kalibutan diri matunglo hino sa tong lugar diri. Sumat na pod ko. Nangalang yaman ang pagbuhat. Sa una gikuha na tong tunglo sa una diri. Sa una na ipapatay sunod-sunod. Nya karon gihimuan ko daotan. Sig ampo nya nalipay ko na mamatay kay makakwarta. Walo ko eh. Naka din naman sa unang nangamatay din. Nga lang kay magtabok-tabok. Mato na tunglo, mato inundan nga Oh, naman dili tunglo. man. Oh, sinana pod. Ah. Muna yung pagsubo pod mo, kung na nagsubo. Subo. Pagka Tama subo. Ako, mag-uol kay ko kung na mamatay boy, pero sila dili mag-uol nga naman. Nasayad ako nag-una na sila dito. Nag-uol ko kay kabalo ko nga asa hukman na siya. tama. Ay magsige man po, bakita man po nako. Nagkuto nagapaminaw atong Wa man na sila kakita boy, kay tawhanon man na sila. Pero kamo nakadungog kay nagpuyo uban kanyo na ako kita nako na maghangyo. Tama din hol, naiubos ra ba ko sa akong. Sige kamo. Pagbuhat mo, ayaw gyud mo pagtulog nga namoy kay ubos. tama gid. Ayaw gyud mo pagtulog nga namoy kaaway. Ayaw gyud mo panglibak boy. Ayaw gyud kay kanang libak sama ka nagpatay ana. Ayaw gyud pamalikas boy kay bisag wala kay dautan, wala si dautan si binata si balikas nangandoy ka sa yawa. Naman na sa Biblia oy. Ayaw paghubog-hubog boy, hubog-hubog sinultian. Sikag matuman ang pagboto ka nagtuman. Hubog-hubog na, di na hubog-hubog nagduhod mo sa patay nga cross, patay nga mga pinulit. Bugobog Tanaw lang hubog, di ba si dagoy-ngoy diha. Di man sa gusto mo madunggan ang pulong man, ipatyo nila sa Kristo sa akwa. Mo replace ako patyo niya ning pulong nga. Sige, sip-sip mo siyang agalon, kay mao na yung Diyos. Ako ang Diyos, basta akong Diyos, siya. Akong hadlokan, mo tong sa ingon nga. Hadlok ko kayo, ako ganang gisulti, basi kabalo ko sakit kay ni, isulti na ako. Ano ba? Ano man? Suko man siya na ako. tama gid. Di pala hinong ko kaayo kung naay masakiton. Sa may nakatag na ko gahong. Nagamanan ko tungod niya, wala ko nang ingon nagamanan ko tungod na ako, wala. Kung dili ko na tagaan og katungod sa gahom, wala po. Ano, dadaan yung doktor. Labi nagdi mo tuon ako. Sig tuon, sig libak. Kasi mag-antos. So, itong pasyente. Pa-doktor mo. Ang na akong giingon nila. Oy, katong ilang giingon sa una nga akong tambalan, dili ko na ako ipa-doktor. Dili ako'y nagsulti. Kung kayong bata nga nagsakit, okay, sige, bukatan ko kung ipa-doktor gani. Awag tuwa, may sakit. Tama gid. Grabe ilang gisulti sa kuha. Dito sila nagtuo sa dili ko na kumakayo. Sa daron sila, gaw-gawan ng ina akong gitukod. Nga mo naman na karon, kiniingon man si Papa Jesus, tako nga nang isog ka banulti boy. Anak, isulti ang kamatuoran, kaya ang kamatuoran maghatag og kagawasan. May kagawasan ka, kay ikaw, nagsakripisyo o naghilak, nagdangoy-ngoy. Niya, kung di na ako isulti ang kamatuoran, mamamatay mo na sila, magmahay na po na. May panahon pa meron, buhay ka, balik ako. Wala ko yung magluhod sila ka, wala. Wala ko sila. Ignoran ako sila. Ayaw na pagpataas. Ayaw na pagpasikarbo. Ayaw na paghilabot sa uban. Ignoran ako. Ayaw na paglibak. Mura na. Mura na akong iwan. Aron dili ka kabayad. Tama gid. Ayaw na paghukom. Ang pulong kung ingon sila ako'y naghukom naa na sa balaang kasulatan o hukmi ko. Tanan akong isulti boy, ikaw naka-appeal ka sa kong husay diri kasi sila wala man sila naminaw sa kong husay. Tama. Naminaw ba ko sa husay? Pag human, wala ko nagipahusay. Husay kandila. Sana, patay. Ang husay, ang espiritu maghusay, mauna ang naa sa balaang kasulatan. Ang unang pakig, Husay. mga anas sa Biblia ay, Naagit. kadua kang pakitaon ka. Hindi man mo tuon ako pakitaon, ikaduha na na. Hindi ka mo tuon, nagpabuta-buta ka. Tama? Langan nakakita na ako doon, dili mo saksi. Pag-abot sa panahon, maingon ako na nakuha ko, nakailan ninyo. Ano man, kaulawan ko niyo sa Ginoo. Pag magsulti ko, tudluan ako sila. Bana, pamilya, maingon ko kulto. O dito mo matuso lang ang tudlo ninyo. Dito mo, pa-doktor, wala na yung kabtangan. Kung sa ko, ako na ngayon din eh. Ako na gani, ang naglibak ng tagaan ng Jesus ay wak gani. Balo ko. Sila mangayo sa tadak ko. Nag-COVID. Mas maayo pa kayo ng mga kabos boy, kanang mga ako mas maayo ka ng mga nitiboy babaw unahan kanang ato ang mga
mga lumad ng igsoon. Kay kabos kay sila no, pero nakita sila kay laki sa katuog sila. Ingko mas maayo pang kabos. Bulaan lagi yung mga kabos boy. Yung mutuo pa sa espiritu. Tama gid. Mina pag bayo. Wala man sila bandi. Wala man sila pasigarbo. Tama. Tama po niyo sa Ginoo para mubalos ano. Ang kabos niya ng padatuon. Nasa Biblia eh. Pero kung napoy nato na magpakakabos sama ni Sakeo, matag sa dire, hindi mo na ko palakpakan. Kung sa mataris kalimutan, kung na rin mo 50 o 30 mong edad plus 50, mubo na lang. Ya, otdo naman po na imong mga kaptangan boy, kay dalo man ka sa imong lawas, sige ka balik-balik sa doktor. Awayan para sa mong anak ang mga utang. Murot pa imong kaptangan, makautang pa imong mga anak, kay madlok magkakamatayon. Ya, may yawa. Sulay, ingon ni Diyos man. Sulaya na, pero ako na, Tama. ay lapatya. Tiga nagtsansa sa Ginoo kay magsakit. Mo nang goal kay ko kung magsakit nga isog kayo, ayan na. Wa magsakit bulaan ka. Na isog kayo magsakit. Hindi ko ganahan nga magsakit nga isog kayo. Bulaan ka ni ka, magipaantos ka kay sa una di man ka maminaw sa Dios. Wa man ka nadlok sa Dios. Wala man ka naminaw sa ingon nga hukman kasi mong maayo magpadaotang binuhatan. Basa ka mo naminaw ani kani ait yun gay ni kay sama sa gimbasta na to ganiha nga akong sungkod mo man ang ako ang gabayan ang pulong sa Dios mo na ako nakapaisog na ko ang pulong sa Dios di ako man po pirmi magantos sa mga taong makakon sa akong pamilya sa akong asawa bisag kamo di ko makaluwas ninyo ako lang nang isulti ang kamaturan haron makatag og kagawasan ako o kagawasan ninyo. Kaya kung magbuhat mo maayo, may kagawasan mo maayo, di ba? Tama gid. Sige mo, luhod sa simbahan, luhod sa sibulto, buhat sa tao. Na, madungog na yung pagampo. Di ba nang ingon ng Ginoo, di madungog ang pagampo kung aduna ka may jutay nga sala. Huwag man na ilagiwali. Wala gid. Kaya ba yun? Panidiin na debate ang ilabang sinultian. Sibo ba siyang binuhatan? Kada gabi na sila kanang nagkuan og mga debate. Wala na nagtuon og kaluwasan, nagtuon na kung saan pagtuis. Wala na nagtuon kanang nagsigdebate, wala na nagtuon kaluwasan boy. Nagtuon na sila kung saan pagtuis nila nga ang ilang binuhatan sibo. Nya mo na tong gibadlong nga niya. Aduna pa akong ipahinomdom kanimo anak, di ba no? Doon ako ipahinomdom kanimo anak. Dahil nagsulat og mga libro. Walay katapusan ang pagsulat nila. Ako lang na labad-labad sa ulo naman na. Itong ibadlong ang Ginoo sa mga pare. Niingon ka mo doon sa langit, tapan ka mo mismo di masulod sa langit. Ambot ipasabot. Panidin ninyo, kung dili gani siya, nagi sa bahunatag di mayo, ayaw adto. Imo nang po una na sa kanato dito. Kabalo ka, kinsa yung amahan. Panidin ninyo. Kung ba't siya sinod yung kabalo kasi ang amahan. Nga dito ka mga amahan. Kabalo naging kasi mong amahan boy, ikaw mong amahan karong kriminal. Kabalo naging kasi mong amahan, sundon po nimo. Sa makita sa ka magwawali kung tinuod sa nagwali kung mayo sa binuhatan. Oh. Sunda yung katong mga sunda to yung mga balaan ay lagso tawra, no, di ba? Ay lagsunda yung binuhatan kung alaw di ka tawra na ang balaan be kanang pulong. Kung na nagwali mayo katulang paminawa. Ay sunda ilang binuhatan kung mahimo ikyas ka, kung makiikyas ka kay madamay ka. Ibig sin sa ilong sinana di ka pahikapon tama? Tama gid. Nana sa Biblia wala. Basta ka mo nag-subscribe. Kugi mo gamay ra mong kain ng Biblia, oy pagbasa pud mo oy. Ay na sige salig nga naitaw makaluwas ninyo, naisimbahan makaluwas ang templo sa Dios sa katong kasing-kasing. Magiusa ta busa kamo mga reliyoso, mga reliyoso po ni siya. Bisag unsa yung relihiyon, bisag unsa atong relihiyon, isa lang atong Dios. Magiusay noon ta karon pag-ampos para sa kalibutan. Kay mudahonog kining kalibutan tanawa gud ay nangamatay. Na nagpili ba nga unsang relihiyon ang unang mapatay? Ang mapatay boy. Dili dungan ta. Manay nga patyan niyo ang sala. Nga samtang buhi ta.
Kay kung mamatay ka uban kaniya, kung nakapatay ka sala, mamatay ka, mao ka mura ka si Jonas boy pauna ka dito. Basta ayaw mo kabalaka kamo pod ay sobra pod kabuotan. Sulti pos ka matuuran kanang nakon sulti pod sila. Sama sobra na mo ka maayo, ikaw mabugatan di ba boy? Nanas Biblia wala. Naagon mo sa kalibutan. Una sa mga apostol ay sa ato pa kung mulabay sa nagdaotan, alaba mulabay sa pabutupon mo mga sundalo gud mo ni Kristo. Ituluan ko kamo di sa sa inyong mga bala sa inyong mga sungkod kanang pulong. Kung dili ba minaw biya. Pagina na sa ako. Pariyabi ta ako dengan doy pug ko ay lang kudadan ni. Tama gid. I-appreciate nun siya kung sa reliyon kung buotan siya. Yes, mas maayo na siya. Matanawa. Sige, hambog pa hambog mo ni tinukong sa Dios. Ningon si Kristo. Mga gilambuad man na niya. Kung mo na nakaluwas po, tinaghanang maluwas ng mga bakakon. Magubot po na sa bagong yuta, boy. Magubot po na ito sa langit, mutuo ka na. Ang tuuhan nila, kanang ilang amahan diha. Sure ka? Ang tanawa, makita mo sa laing lugar kung yung amahan rin mo, magkita mo, tumawar po yung amahan, no? Mga po nagawin ito sa langit. Di na, mutuo sa Ginoo. Kaya wala man nagtuman sa sugo sa Diyos, o manadok sa Diyos. Siguro ang kasaligan sa mga tao kay ining kamatay na niya. Pag espiritu na hukma na siya, mawala na tong garbo nga naa siyang kasing-kasing. Oo. Mapapas naman. Mapapas na. So dili dahil tinuod nga mawala na siya, kung unsay kiniya diri pagkamatay na. Kung kog sala na, mao pug gihapon na dito pagkamatay. Ako mao na boy. Depende man na sa imong mga sala. Hukman gud mo sa imong maayong binuhatan og mga daotang binuhatan. Na og right minus wrong. Nakapilang wrong nimo. 6 biya ang panahon nimo din sa kalibutan. O sige, right minus wrong. Nakapilang wrong nimo, negative pa ka. Negative. Sa tawhanon lang gud nimo nga ang isa ka adlaw, iyang gipangayo pila ra ka adlaw. Pila ra ka oras. Halimbawa na sa atong naandan nga kwan. 6 lang kitawhan ka. Domingo ra man ta magsimba ana, magkumbaga maminaw sa Ginoo ana, Yeah. mapulong. Nga doble pa man ang imong pagkadaotan ato kay maghubog man ka, magsuroy-suroy magkag-asa. Mas maayo pa nagtrabaho ka. Mas maayo puta ka. Nga bugiro na po kayo nagsimba dito sa luoy kay na sila ba. Kaya ang nagwali po dito, kung makasimba ko, maluwas na dili ay ang templo sa Dios inyong kasing-kasing. Unsa man to nga nagluhod ka dito sa patay, nga nagpatay ka kanunay ni Kristo, napakaulaw ka. Tama gid. Sige, sip-sip ni Bireng Maria, yung pangwartahan. Ikaw ko no. Ako naman ang isulti na ng mga vlog ni ay sa araw wala mo kasabot ana. Kamo nag-ingon ana, nagdawat-dawat mo ni Bireng Maria panidian niyo na kisa nagpugos ana. Kasi igo lang ng pangwartahan. Ako na espiritu boy. Ako na. Tanaw ka tapukon mo na yung mga pista buhat-buhat po na yung mga pista kasilangan ko yung mga pista makasaulogan wala sa Biblia sa Amos. Tama gid. Di mo man biyaan. Di kung balaan ang lugar o sige tisige tulog ng mga lugar daw. Di ba ka mahanlok ng kagabi Hadlok. buhat mo na sa Namo na yung puyo. mga nila nagbuhat po na sila mga importanteng mga adlaw. Wala na sa Biblia. Basta ka mo naminaw anak kung mahimo. Dool mo rin atong pandungan kung dako mo sada. Nagsuri-suri ako di ay. Dito mo to ko sa inyo ang gituhan. Kung mamatay mo ay mo sige samok sa ko nga pagtuon pa ko pasultian yung mga anak kong mga higalaon sa diya yung gidumtan. Sa mo tuwa na. Ay nang isulti sa ko aboy. Nga pag Ginoo ko man na bot-bot na dili. Basa mo sa balalang sa John 16. Nakapit niya. Salamat sa mga nag-subscribe kamo kung hait mo jud kung sino tiyan karon among ibasa karon hait tungo sa tungkod. Hait gid ni sa mga taong kay ulo pero katong mga taong nga muga kao nagahi sa makanimo boy di ba? Dili gatas daigdaig. Kanang gatas giingon po na daigdaigan lang. Palakpakan na to ang Dios. Ang God is good all the time. Palakpakan na to ang Dios. Unsa na pakaon na sa gatas daigdaig. Dagdagon. Ang bata palakpakan nimo. Ayun na. Ana palakpaki. Kay bisag yung giduhok man ta sa itong mga tinago. Sige kita palakpak sa Dios ikaw na kay tinago unsa man na. Labaw pa ka sa Ginoo. Basta katong mo nag-subscribe kamo na minaw ani. Shout out na ako ang pirmi na minaw si Antig. Makaabot na unta mi day kung problema man kay pigado magtipon-tipon pa tani. Pero ang Dios nakabalo na daan. Kung may mo dali naman diri kabalo naman mo asa kang lugar na ako din kana lang ubos ko gamay na kayo ni ang palay pa wala yan wala man ko ipasigarbo pero mabuhi ta makaon
makakaon ta. Salamat o may gabi ka na itong tanan. Hindi, Idol. Salamat kayo sa mga mensahe. Salamat.